Ninduta na diri Maria, oy. Perteg yung ninduta kirara mo ni akong bagong na-discovery. Naabot pa jud tag kulibaw nangaligo atong niagi perte pag itong lubuga. Gani. Nanaawa oh, hawan kaayo niya perte pag yung Tinawa pa jud kay tinawa. tubig Maria, oy. Tinawa, oy. Lami kay ni dagan-daganan ron diri Lucio. Gani. Yaman. Sa pa man atong bilangan? Tama Di mo maligo na tani ko. Tara. Kirara. Hoy, Lucio, kirara. Sasayang nga, oy. Wala pa dyan si Clear da. Tuwa mo kung walang takay ba? O ba Maria. ito muli? Inikuli ato ni Claire, ingno na to nga nainindot nga liguanan diri. Gani, inang, ino na to mga. Nanindot liguanan diri sa Tibungoy Rivera. Dito ta kailangan mo adto og kuan kulibaw para maligo. Naman ang tubig dito. Bago apo kay diri. Madala ko sa tubig. Oh, madala ko sa tubig. Hoy, kirara Lucio. Ang maayo ane para mas bibo pag yun ta. Sa may mas maayo, magdapanay ta ninyo. Sige, sige. Magdapanay ta nyo. Sige, basta dito rin tataman ha. Dito na mabutsyongan. Humpya bayayang. Humpya bayayang. Humpya bayayang. Mangulog, mahayang. Why, ikaw na. Sige na. Dagan. Gusto na kay kabudaman. Unahon ko ni si Kirara. Ate ka sanang Maria, oy. Ako may siguroon. Ay na diha siguro apo ko ligo ko na. Karon ka sa kuha ha? Siguro na ko nimo makabalos ko nimo be. Ha? Si Maria, si Lucio manag si Kirara, oh. Naabot lagi sila diri sa Tibungoy River. Kinsa kay nagtudlo sila diri no? Nindot mo kay liguan diri dili pareha sa dito sa kuan ba? Sa Kulibaw River na piting lubuga. Makita man nimong tubig diri na piting tinawa. Panay pang tulo, lingawa nila eh. Akong tawagon be. Maria! Lucio! Kirara! Uy, si Dudong Pawix. Oy Maria! Naabot man lagi mo diri. Di ba sa Kulibaw man mo tigliguan? Nga naman dahil namin diri Dudong Pawix, imuha din sa padari. Di man. Isa nang dumdum sa inyo ha diri na diri mo mga ligo. Si Maria, nindot kay kaliguan diri yung pawiks kay tinaw kay ang tubig diri ba? Indot bitaw kayo diri liguan. Grabing Maria, may kay ka manghiring ba? Ako pa? Unsa man? Magstoryahan ay rata? Unsa may mas maayog mo apil na lang ka sa mua. Ay dili ko Maria oy kay manugway pa ko diag baka sa unahan no kay diha man guna ko gitugway ko kay daghang kay sagbot ba unya. Pagto sa ko oy. Ay ikaw, bahala ka. Ligaw pa ka dudong pawiks, tinaw kay yun. Dili oy kay magkuan pa lagi kog baka lagi magtugway. May kay si Kirara kay nakalaag. Sigurado ko wala po ka na nangit si mong mama ba? Nangit pa ka, na sigurado magyud na dili kutugtan. Ay na pagsamok da Dudong Pawix, magbuot man ka. Lakaw na, panugway na dito og baka. Kay basi yung makabuhi panuon to, matagbaw pa niya kag pangita. Sibat na dito dudong pawiks. Sibat bitaw, isumbong ko na si Kirara na naligog sa pa dire. Impas nila siyang mama daw. Matuk ka balo si mama, wag tutok ka dumdum diri. Ikaw, sumbungiro kay ka. Asa ka nini adto si Kirara ay? Taligsik pa na. Uy! Nang! Asa man ka? Nangita ko kay Kirara dudong pawiks, nakakita ka niya? Ay, si Kirara nang, imong gipangita. Daan ko palagi, wag yun to nananghid. Nadihan ang unang, naligo og sapa. Jud kayo ning bata ama, badlungon kayo. Kinsa may kauban? Kinsa pa man kauban nang, walay lain. Si Maria ug si Lucio. Milagro kay kayo no, kay wala si Claire. Karon ni sa kuan ning bataan ni. Nang, pagbaba ni mo ron diri sa sapa, naana na sila diha. Salamat kayo dudong May pawiks. problema lang. Tuara giday oh. Lingaw pa kayong tulo oh. Karon lang mo sa kuha. Tay Maria, si Mama unsaong na ni Ron. Maria, Lucio, tabangin ko ninyo. Ali ra ko dire. Yaing.
dali Maria. Patay jud to si Kinara Maria ba? Syo, sigurado ko, gitugaan jud ta atong sumbungiro nga dudong pawis. Sa pa. Maria, Lucio, tabangi ko ninyo ba? Si Maria og Lucio, nagibiyaan naman kanila. Pero tindagan nila ba? Unsa gibiyahan ko nila ma? Uy, klaro. Ano dire? Kabadlo ka nga nagbagyo. Magligo-ligo nung kang sapa. Ma, ayaw ka bunali ma. Pagdali pa! Ayaw ka bunali ma. Ayaw mo nali? Gahi kay tagpuno ha?